Kakain kaya siya guys, abangan. So guys, i-flex lang na ako kadali ang akong rose na namunga. Nindot kaayo siya. So magbutang din ko din ha of bird seeds. Pero doon sa akong rose. Diara ang akong rose. Guwapa kaayo, liwat na ko. Napasya views. So nara akong rose guys. Guwapa kaayo, liwat na ko. So guys, atong butangan og mani ang atong feeder. Luce! Mon Luce! Kissy! Come out, wherever you are. Hi! Oh, there you are. There you are, my baby girl. Hi! Hello! Guys, kinsay mga yun ninyo kamunggay din ha. Labong kayo kung kamunggay. Labong kayo siya. Ngayo tag kamunggay. Hi! Sorry, I blocked you. I blocked you from the sun. Hi. Hi, hi, hi. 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 So happy, happy, happy kitty. So happy. So guys, nisayaw na ko diring dapita kay tugnaw kayo. Ako na lang isayaw ang katugnaw ug ako pang gidamay ang akong beautiful Cassie. Kay ganahan lang ko ako siyang gihalog-halog aron pareho ming duha mawagtang ang tugnaw. So tugnaw kayo guys. Kay nag-snow na sa ubang state mo ng tugnaw na kaayo. Unya na day may bagong bisita kani siya. Beautiful, beautiful small bird. Ambot sa ni siya, hummingbird pa ni siya or I don't know. Basta cute kayo siya. Ganahan ko siyang color. Kay green pud siya kaayo. Ni-blend ra siya sa mga dahon sa akong roses. So, nag-alanganin siya kung mukaon ba siya. Pero, after a little while, nikaon din siya. Nituktok siya sa akong gibutang nga mga bird seeds. So, unya tingali inighawa na mo, mubalik na siya. Kay nilupad man na siya after a few minutes, nilupad na siya. So, siguro pag wala na mi, musulod na mi sa balay, mubalik na siya, manuktok na pud na siya din haog balik. So, yeah, enjoy kaayo, maka-enjoy ang mga cute nga mga birds, mga squirrels, mga ang blue jays, ang kana siya nga bag-o na mong bisita ug ang mga pigeons makalingaw ug ang mga greenery. So yeah, molon to guys. Tatang iyong salamat kanunay sa inyong support. Salamat sa pag-watch kanunay sa akong mga videos. And stay safe everyone. God bless and have a safe weekend. Have a blessed Sunday. Kay Sunday man day karon. So, amping kanunay tanan. Stay healthy, stay happy, and stay positive. Spread love and happiness. So, nara ang cute, napaka-cute nga squirrel. So cute ni mo squirrel, lami kay kahimos-himoson. Kaso lang, di lang ko mohikap kay masuko si Habi. Kay